So dunay uban mo ingon nga, Brad, wala na may gamit sa amo ang highest heavenly government kay wala man kuno relihiyon or organisasyon nga makaluwas, magdala sa kaluwasan. Ang makaluwas kuno ang ato kunong kaugalingon. Sakto ba na siya nga ang atong kaugalingon ay makaluwas or ang Dios? Pagiti atong basahon diri sa Episo 2:8 mingon diri, for by grace ye are saved through faith, and not of yourselves, it is the gift of God. Okay, tinuod ba ng ilang giingon nga ang ilang kaugalingon kuno'y makaluwas? So sumpaki kana siya sa gisulti ni Apostol Pablo. Mingon diri si Apostol Pablo, and not of yourselves, dili sa inyong kaugalingon. So ang ubang tao karon maingon nga ang makaluwas kuno ang ila kunong kaugalingon. Dili. Ang atong kaugalingon, we have the freedom to choose. Kung mapili nato ang insakto, mao kanang makasakay kita sa kamatuoran. Apan kung dili kita tagaan sa grasya, bisan pag nakasakay ka sa kamatuoran, kung dili ka tagaan sa grasya sa Dios, dili gyud ka maluwas. Tungod kay kining kaluwasan, kining grasya sa Dios, usa kini ka gasa. Karon ang uban pud nga mga tinuhuan, aw gasa brad ihatag ra din na largo. Dili. Kung imo na pong basahon diri sa Biblia, ang gasa dili largo-largo nga ihatag.